Sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Karong hapuna mga igsoon, akong isaysay kaninyo, mao ang tema nga balaang Eucharistia or the Holy Eucharist. Ang Eucharistia mga igsoon, mao ang sakramento ug sakrisyo sa pagkonsigar sa pan ug bino. Diha sa Eucharistia, di lamang nga madawat nato ang grasya nga atong gikinahanglan, kundi ang tigatag sa grasya nga mao si Hesukristo. Diha sa Eucharistia, atong madawat ang tibok Kristo nga iyang lawas, pagka-Diyos, kalag ug dugo sabayon sa pan ug bino. Based sa kung gibasa nga teksto mga igsoon, nga nagiingon nga kung atong madawat ang Eucharistia, madawat usab nato si Kristo. Adunay tulo ka panudlo ug kanang duha sayop kana, mao gitawag og incarnation nga nag-ingon si Kristo na himong pan. Kung atong ginsabton mga igsoon, si Kristo daw na himong pan. Sayop ka na nga panudlo mga igsoon. Inikaon nato sa pan. So, ikaon po nato si Kristo. Mao na nga sayop gid na nga panudlo. Ug ang ikaduha, mao ang consubstantiation nga si Kristo mikuyog sa pan. So inikaon nato si Kristo mikuyog sa pan. So sayop gapon na nga panudlo. Ug ang sakto nga panudlo determinuhan kini mao ang transubstantiation nga nag-ingon ang pan na himong Kristo mga igsoon. Mao na diha sa Eucharistia nga nag-ingon nga sakripisyo ug pagkusigan sa panubino, sabayon sa panubino mga igsoon, mao na nga nadawat ginato si Kristo nga mayang lawas ug dugo mga igsoon. Mao na mga igsoon nga nganong inikaon nato pan ug bino lang gyapon mga igsoon, no? Mugamit ta og substance, no? Nagpabilin lang gyapon ang pan ug bino apan ang accidents mao lang gyapon siya. So mao lang gyapon siya, no? Ug adunay tulo kadagkong hugna sa pagtukod ni Kristo ining maong sakramento. Una, ang pag-andam sa katawan ng Kristo. Adunay tulo maghimo nga mga dagkong milagro si Kristo. Una, sa John chapter 2, 1 verse 11, ang pag-usab sa tubig ngadto sa bino. Mga igsoon, nahitabo kini didto kumbira sa kana nga si Kristo ni buhat og milagro sa tubig ug giusab ngadto sa bino. Ug ang ikaduha sa John chapter 6 verse 1 to 15, pagpakaon sa 5,000 ka mga tawo mga igsoon. No? Si Kristo ni buhat gyud ug nagpakaon sa 5,000, pero kitang mga ordinary tao magpakaon man ta og duha, tulo o upat ug bisan pila pa na dira nga pagkaon, pero si Kristo nakabuhat gyud ug nagpakaon ngadto sa 5,000 ka mga tawo. Ug ikatulo niya sa chapter 6 verse 16 to 21, paglakaw sa babaw sa tubig, no? Mismo si Pedro nakasaksi nga si Kristo nga atong Ginoong Hesus nga naglakaw ibabaw sa tubig mga igsoon. Mao kadto ang mga dagkong milagro nga gibuhat ni Hesus niadtong panahon. Ang pag-andam sa katawan mo nang una nga hugna sa pagtukod niining sakramento. O ang ikaduha, mao ang saad sa Eucharistia. Sa John chapter 6 verse 25 to 69, ang tinuod nga kalanon dili kadtong madunot lang gyapon, kundi kadtong kalanon nga maghatag og kinibuhi. Kung madawat nato ang santos nga Eucharistia, naghatag og kinabuhing walay katapusan. No mga igsoon, maghatag og walay kinabuhing katapusan. Daghan nagpaila nga mga Christian dira nagkaron nitong mga gitawag og sulpot nga sekta mga igsoon. Napaila og Christian apan dili sila mutuman sa saad sa Eucharistia. Di sila mutuo sa Eucharistia. Og gikan sa mga apostles og nadala ngadto sa simbahang Katoliko, gituman kini og nituo kita
nga ang pan ug bino nabalhin ngadto sa lawas ug dugo ni Kristo. Ug ang ikatulo nga paghugna ug pagtukod sa maong sakramento mao ang katumanan sa saad o katapusang panihapon or the last supper ng igsoon. Dina sa Luke 22 verse 25 to 15. Mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, gipikas-pikas kini niya ug gihatag sa iyang mga tinunan ug ningon dawata kini kay kini ang akong lawas. Unya mingon siya, mikuha siya sa iyang kopa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kini sa iyang mga tinunan ug ningon kini akong dugo ug naglig-on sa kasabutan nga akong dugo nga gigula alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Ang dugo ni Kristo mga igsoon ug pan dina kita napasaylo ug naluwas kay bisag wapay tulo nga dugo ni Kristo dili gid ta maluwas sa atong mga kasalanan. Ug aduna tay mga church fathers nga gipamatud-an kining maong santos nga Kristiya nga nag-ingon sama ni San Ignatius 117 AD nga miingon ang Eucharistia mao ang unod sa atong manuluwas nga mao si Kristo. Ikaduha, si San Justin Martir sa 167 AD miingon ang ato kining gidawat dili ingon nga adunay pan ug bino kundi si Hesukristo nga atong manuluwas. Mismo ang atong mga church fathers nga nag-ingon nga dili lang jud ang pan ug bino atong madawat kundi si Kristo nga atong manuluwas ang atong madawat. Kung atong madawat ug kan-on nato ang santos nga Kristiya mga igsoon, kinahanglan magpuyo kita sa estado mga igsoon. Kay giingon pa ni San Pablo dina sa 1 Corinthians chapter 11 verse 27 to 30. Kahit sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon, di nararapat ay magkasasala sa katawan at dugo ng Panginoon mga igsoon. Muna mga igsoon, nakitang mga Katoliko, kita ragyod ang ituman sa katumanan sa saad sa Eucharistia ug misunod sa balaang Eucharistia. Gikan sa pusos hangtod sa simbahang Katoliko. At dunay mga pagsupak mga igsoon. Una, ang pagkaon sa unod, dili sabto nga literal. Nga unod tungod kay unod walay kapuslanan. Tubag. Ang tubag atong patubagon ng Biblia. Sa Ezekiel chapter 5 to 10, ang pagkaon sa unod, kung sabtong sa dili literal, ang pagsabot, nagkahulugan ug panimalos, pagdagmal ug pagpatay. Mao nga dili nato sabton og literal ang pan ug bino kay nagpanimalos ug nagkahulugan ka nagpanimalos, pagdagmal ug pagpatay. Mao nga dina sa pan ug bino madawat gid nato si Kristo nga iyang lawas, dugo, kalag ug pagka-Dios. Ug ikaduha mao ang pan, ang pagsupak mao ang pan ug bino simbolo lang sa lawas ug dugo ni Kristo ug dili literal sama ni Jesus minom siya ang putan. Tubag mga igsoon. Nina sa 1 Corinthians 10 verse 16. Ug ang mga apostles nagpahayag sa ilang pagtuo sa matuod nga presensya ni Kristo diha sa Eucharistia. Mao na nga dina sa pan ug bino di lang gid nato madawat si ang pan ug bino kundi mismo si Kristo. Mao nga di gid nato sabton og literal kay nangahulugan man siya o pagdagmal mga igsoon. Mo na nakitang mga Katoliko no nagsugo ang atong simbahan. Mismo nagsugo tong simbahan nga pagkalawat diha sa katapos labing minos makausa sa katuig. Mo nang kinahanglan kita mudawa sa sakramento o sakripisyo sa pan ug bino mao ang santos ni Kristiya. Mo na nga importante nga madawat nato kay nagiingon man gyud nga kung atong madawat ang santos ni Kristiya, ang atong kinabuhi walay katapusan. Daghang salamat ug may hapon kanatong tanan. Hinaut paunta nga naamoy nakaturang karong hapuna ug atong gipito natong pagtuong Katoliko. Sa ngalan samahan ug sana ug sa Espiritu Santo. Amen.